Subay sa kasaulugan sa ika-44 katuig nga kasumaran sa pagkasyudad sa Dakbayan sa Mandaue karong buwana, daghang mga kalihukan ang gitumong sa moong selebrasyon. Tungod kay naila sa ilang lamian nga bingka ang Mandaue, ila kining gipaagi og pa-contest ang pagluto niini nga gamit ang lain-lain nga sagol. Dunay bingka with buko, bingka with egg o bingka kabog. Ang mga tinunan sa high school sa maong syudad, inabagan sa ilang mga magtutulo mo'y nagluto niini gamit ang tradisyonal nga hornuhan. Tungod sa perpektong pagkasagol sa mga bagong ingredients, nahimong mananaog ang Tipolo National High School alang sa bingka with buko. Mga tinunan sa Don Gerardo Knight High School sa Barangay Upao mo'y midaog sa best bingka with egg. Ug ang Kabangkalan National High School ang midaog sa bingka kabog. Dungan sa maong kalihukan, gipaygayon ang balloon designing. TV5 midaog batok sa Sunred sa nagpadayon nga barkadahan pre-season basketball tournament sa MVP Group of Companies. Unang gilubong sa first quarter ang TV5 apan inanay nga nakabawi sa second quarter, pinaagi sa paningkamot nila ni Ronel Catolico, Wilbert Taburada, inabaga ni Noel Sanico ug Iding Balbuena. Naapsan ang Sunred ug wala na gyud makalabaw hangtod na sa pagkahuman sa game. Midaog ang TV5 sa score nga 70-66. Ang duwa sa maong tournament pagkahimon matag Lunes, Miyerkules, Biyernes ug Sabado. Ang format ang single round robin ug ang top 4 teams mo advance ngadto sa playoffs. Ubaw kadto ang naglangkob sa atong mga balita karong hapon, kini si Frank Balilong Jr. Musunod ang Action Prime sa kauluhan, kini si Georgia Herrera. Hangtod ugma dinhi sa Aksyon Bisaya. Dilang kutob sa paghatod sa impormasyon ug serbisyo. Tungod labaw pa sa balita, Aksyon!